sa diha makaigsunan nga ang ihang nga magulang nga gikan sa lain nga dapit ni pauli didto makaigsunan sa mao nga bukid. Ang unya makaigsunan ang gihuna-huna sa iyang magulang nga inig-uli niya makita niya ang taas nga koral nga pinaagi ni adto dili na gyud niya maistorya ang iyang manghod. Apan unsa makaigsunan niya pagka tabua. Nya imbis unta koral ang makita sa iyang mga mata, apan usa ka tulay makaigsunan. Nya diin nagalingkod ang iyang manghod nga nagahilak tungod kay mangayo o pasaylo. Nya dito makaigsunan na-realize niya nga ang iya daing manghod, iya daing pinalangga makaigsunan niya manghod, iyang na-realize nga usa daay kabililhon, dako daay nga bili dinha sa iyang kinabuhi. Nya makaigsunan gipasalamatan niya ang usa ka panday. Ningon siya, salamat kaayo kol sa imong gibuhat. Unya makaigsunan niingon ang usa ka panday nga, sir, kinahanglan nako nga muli. Unya makaigsunan niingon ang magulang, unya ra kol, mag-ihaw sa tag daghan nga mga manok, mag-ihaw sa tag mga daghan nga mga hayop. Unya magluto ta og mga lamian nga mga pagkaon. Apan makaigsunan niingon ang usa ka panday, sir, igo nakadto. Muadto na una ako sa lain nga mga dapit kay daghan pa akong himuon nga makural. Makaigsunan nindot kay ang atong mensahe niining ka gabhion. Kinsa man ka sa kinabuhi ngadto sa imong igsoon, kinsa man ka sa imong kinabuhi ngadto sa imong mga kaparintihan, sa imong mga kasilinganan, usa ba ka makaigsunan katulay? Usa ba ka makaigsunan katulay nga mahimo nga agianan ngadto sa ubang mga katawhan aron mahimo nga suod ug mahimo makaigsunan ang paglambo sa usa ka relasyon sa matag usa? Or usa ta makaigsunan ka koral nga mubabag diha sa ato ang isigitaw? Mga kaigsunan, ang balang kaswatan nagasulti gayud o nagapahinumdum sa matag usa ka natong tanan nga nagaingon, pag mapaubsanon kamo, pag maaghop o pag mapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma sa usag usa pinaagi sa pagtinabangay. Muna makigsunan atong timanan nga pinaagi di ay sa pagpaubos o pinaagi makaigsunan sa pagtinabangay, mauni ang usa ka nindot ug dili matarog makaigsunan nga tulay. Daghang salamat ug ang Dios magapanalangin sa matag usa ka natong tanan. Magampo ta makaigsunan. Dalaygon ug simbahon ng mga Dios na ikaw sa trono sa manangit. Dining kagabihon, amahan, ikaw nasayod sa among mga kasing-kasing. Gibisan ana kami sa mga lagyo nga mga dapit. Ana kami amahan sa mga na iya makaigsunan nga mga pulianan. Apan ikaw nasayod na kakita nga nining among kinabuhi, dili gayud kami makabarog kun dili ikaw kanamo magauban. Busa himoa kami amahan nga tulay nga sa ingon niini mahimo kami amahan nga magamit nga naha sa imong kaluwasan. Salamat ikaw magatubag sa makampo kinta na matugyan pasalamatan sa Jesus. Amen.